Good day mga konsihales si Boss Agal. Another day, another video na sad. So karong adlaw guys, sa inyong nakita gadali-dali gyud na inyong Boss Agal diha kay naa na siya atinan nga event. So karon nga event guys, giimbita ra man siya siyang amigo nga official photographer og videographer sa Kumong Bulanon nga team. So karon paingon ta didto sa mismong gym kay naa man ni duwa na i-boxing didto mo na atong tanawon kay dugay-dugay na sad nga wa ta kakita og kining boxing live. So karon mo na ni atong chance nga atong ipakita gyud nga mosuporta ta sa atong mga lokal. So karon niabot na sa mismong venue diri dapit sa Wisdom Gym diri sa Tagbilaran City. So excited gyud na si Boss Agal. Tungod sa iya ka excited abi niya nga gasugod na kay wala na may tao sa gawas pero sayo pa dayto siya. So sa way paglangay guys, nakasud na ta diha sa mismong venue. So nindot kayo ang setup dire guys, murag yung maka-goosebumps ba kay nga na bang live na live gyud ba. So mo ni atong mag-aaway karon, China versus Bohol. So maklaro man ni kung kinsa gyud mo daog ani ang China ba or versus ang Bohol. So karon mo po ni atong mga higala diha nga mga opisyalis. So suporta po ni sila diha. So na ako karon natipok dire sa mga sports analyst kunuhay. So mahitabo mong gud aning kami nananaw mura na mig mga sports analyst ha. Kay ngun ani man kaning mga Pinoy gyud basta tan-og duwa na gyud ni sa ikasulti after sa round. So sa way paglangay diha guys, excited gyud ang tanan diha. So karon live coverage man ta sa mismong national TV. So karon gi atong halandong anchor diha atong gi-cover na niya. So mo ni atong host diri nga usa sa mga legitimo nga host diri sa Tagbilaran City, si Sean by the way. Siya ang mo dumala diha basta naay mga ingani nga event. So excited gyud ang tanan guys. Syempre ako excited ko kay first time, second time na ko makita og ingon ani nga live. Nagdula na ang mga undercard. Makita ninyo diha guys nga grabe good ka training ilang gibuhat kay sus di lalim gyud ni nga duha pero ma-enjoy kag syagit gyud ba kay kani kung dili ka kakita ni personal lahi ra gyud sa feeling. Pero og nana ka didto sa mismong event o dito sa mismong area gyud samot kay duol na kay ka pila ra ka meters nimo makita nimo mga lagsik nga laway nila ba samtang gasumbag og ang piti sa mismong kaning gloves makaingo makahugyaw jud ka makasyagit jud kag sige pa. So karon guys kini mga undercard ni actually from Leyte siya o Cagayan. Nindot kini nga dula guys, close nga fight ni. So karon na si Boss Agal ninyo dihay dara. Oops. Bang. Gi. Gi. Na, gi na budiga. Sarang. Okay, boss. Sumbag doy. Ayo pakulata. Anak! Na! Gi! Na! Mua! Anak! Tara gini ay naninood na! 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 Gi! Na! Aram din na di ay! Oh! Tara! Sagpaab! Gi! Baus! Baus! Ah! Tara! Tara! Nakayo-kayo nga nagduman yung respond. Gi! Gi! Baus! Baus! Murag yung bignas buwangan guys, ingon ana gyud kahugyaw basta naa ka sa mismong event. Karon mo na ni atong main event. So akong ipakita ninyo ang some of the highlights sa ilang duwa. So hopefully malingaw mo. Ayaw
Oh, sud eh. Bang. Wala na corneran. Patay. Og sa dihang 5th round na taptaman guys, wa na gyud makaya sa to pambato kay giundang na gyud sa referee kay gikulata gyud siya maayo. Good call gihapon sa referee kay ang referee nagtanaw gyud sa duwa para sa safety gyud sa mismong mga boxers nato. So karon nanguli ta diha nga medyo dismayado kay nakuha nailog ang bakos dito sa bagong champion from China. Congrats gihapon og full recovery sa mismong fighter nato na nasamdan diha. And then guys, don't forget to subscribe my channel. Abta na in taon 100 million subscribers. See you soon. Woo!